May buntag kaninyong tanan, may buntag sa atong maaptik ug enthusiastic, madasigon ug malipayon ng kagalagad sa Ginoo past ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon. O banon sab siyang kapikas kinabuhi ug ingumsab silang bunga silang pagminahalay. Good morning kaninyong tanan diha, Pastor Sam. Salamat sa Ginoo, gadalayon gyud ang Ginoo. Og ingumsab sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Sam diha sa Lindaban. Tanan diha tuod nga taga Lindaban nga namati karon, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo madasigon malipayon nagpangalagad sa Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon. Unsab sa inyong youth pastor diha, Pastor GR. Good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon, no? Good morning sa Alpantas family, ila ni Sister Rita Horayan o Riveras family, uban pa nga mga Kristohanon sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa atong mga igsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya uga Kalugmanan. Tanan na mati sa Kalugmanan, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban siya alagad sa Ginoo diha madasigon malipayon kiguban kaniyo, Pastor Celso Salit. Good morning usab sa taga Sangkanan ug New Sangkanan. Good morning kaninyong tanan sa mga Carbelledos family na parituto ug Manstisi. Good morning kanyo diha uban sa mga kabataan, no? Labi na gyud sa akong binata. Good morning kaninyong tanan. Og ingong usab labi na sa tuanon diha sa Fundamental Baptist Church. Good morning tanan. Uban sa lagad si Ginoo diha basigon lipayon ug Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining Pinalas, uban sab sa ilang bunga silang pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong maigsoon kay galaan namati diha sa Kihari, tanan namati diha. Good morning kaninyong tanan, no? Labi na diha sa Bagalangit. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa Kilabong, tanan ng mati diha sa Kilabong. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad sa Ginoo diha madasigon malipayon kay uban kaninyo, Pastor Sulda. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Vistabilia. Tanan matis Vistabilia, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Vistabilia Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo diha madasigon malipayon kay uban kaninyo, Pastor Loloy Lahayon. Good morning kaninyong diha, Pastor, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. Sa mga Cuevas family diha, ila Brad Gagang Cuevas, Ma'am Cuevas, Ma'am Pisitoy, good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, gadalayon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa atong igsoon kay galaan namati diha sa Puntyan, tanan mati sa Puntyan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Puntyan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Tanan gyud nga naa diha, no? Labi na gyud sa nagapamati diha. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga gitawag siya uga Likuan, tanan mati sa Likuan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon des Likuan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, higala ko og maigsoon, no? Good morning sa tanan nga naga-monitor karon. Og dinhi sa didha sa Patulangan. Ila ni Brad Bobby Cuevas. Bobby Halasan. Brad Gagang Cuevas mo dito. Ila ni Brad Bobby Halasan. Good morning kaninyo diha, Brad. Uban sa iyang kapikas kinabuhi, Sister Jeneline. O giumsab silang bunga silang pagminhalay. Good morning kaninyong tanan diha, Sister Jeneline. Brad Bobby, good morning, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. Someday magkita-kita ra kita. Excited ko nga magkita ta, no? Good morning kaninyong tanan diha, Brad Bobby. Good morning usab dinhi sa San Miguel, tanan mata San Miguel. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga gitawag siya Galinsugas family, ila ni Brad Boy Galinsugas, Sister Minerva Galinsuga. Og ingumsab ila ni Tatay Gundo Pingol. Og ingumsab kang Kagawad Pingol. Good morning, no? Kang Tatay Tino Namok o kang Nanay Saling Namok. Good morning. Kagawad Namok, good morning kanyo diyan, no? Sa mga Margalios family, Sister Charlotte, Sister Ason, Sister Juldy. Sa mga Palams family o Habinios family, good morning kanyo tanan, no? Good morning sa mga Ocamps family. Ilan ni Sister Mapol o siyang mga ginikanan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga Abanios family. Ilan Sister Joy Abanio.
ban siya mga kabataan, no? Sa mga Bagaipos family, ilan ni Brad John Paul. O Sister Bibing Bagaipo. Good morning kanyo diyan, no? Good morning usab sa ilan ni Nanay Karing Daigdigan. Good morning kanyo da. Uban sa mga kabataan. Sister Joy, uban ni Brad Julius, uban sa ilang bunga sila pagminalay nga si Julie. O ingom usab si Sister Grace, uban usab kang Brad Jerry. O silang bunga sila pagminalay nga si Maymay ug si Kian. O kang Ma'am Gina, o uban sa kapikas kinabuhi, Brad Archie, o ingom usab silang bunga sila pagminalay nga si EG o si Aliyah. Good morning kanyo diha, no? Sa mga Daigdigans family. Salamat sa Ginoo mga anak ni nanay. Ilan ni Sister Juan, good morning. Uban siyang kapikas kinabuhi ug umsab silang bunga sila pagminalay. Good morning kanyo tanan, no? Sister Mi, uban kang Brajere ug kang Bunbun. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa ilang adya sa Isabela nga nagbunitor karon sa FB, no? Good morning kanyo da Sister Bibing Inok sa dalaga pa, gapud sa karong minyo na, kundi ko masayap, no? Gapud na ba ito yung mga plido, Bing? Diya sa Isabela, good morning. Oh, good morning usab diya sa, nagmonitor karon sa FB, ira ni, nga nasa Japan, si Brad GR nga Buena Flor, no? Good morning kanimo diya, G. O kang Pastor Ropo nga kabungkal diya sa Manila, good morning kanyo diya. O sa akong binata nga si Rotlyn, no? Uban siya kapikas kinabuhi nga si Ryan Bermudo. Nagmonitor sila karon sa FB, no? So, good morning kanyo tanan nga nagmonitor sa FB. Good morning kanyo tanan. Og nagmonitor gyud ni atong radio natin. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Og ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin, no? So, igala og maigsoon nga nagapamati karon niadtong milabayng Domingo atong yung gipamalandungan ang bahin sa gisulti sa Ginoo niining nagpasalamat nga sayop nga pagpasalamat ato ning humnon karon tulo magud ni siya kaim o niya nga ato nga na hisgutan ang duha pa kaim, no? Pero ato gyapon siyang i-review para matuloy-tuloy. Sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 padulong sa gitawag sa igala ko migsoog 14. Ingon sa pulong sa Dios ato kining basahon higala ko og mga igsoon. Ingon sa pulong sa Ginoo og iya usab nga so palihog aplihan din nato ang atong mga Biblia, no? Sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 padulong sa 14. Ingon sa pulong sa Dios og iya usab nga gisugilon kining mga sambingay ngadto sa uban nga nagsalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong og nagtamay sa uban. Dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pagampo, ang usa parisiyo ug ang usa maniningil og buhis. Ang parisiyo nagaampo sa iyang kaugalingon, diha sa iyang kaugalingon, o Dios, nagpasalamat ako kanimo nga ako dili sama sa ubang mga tao nga tikasan, dautan, mananapaw og dili usab sama niining maniningil og buhis. Og nagpuasa ako kadua sa isa ka semana. Naghatag ako sa ikapulo sa tanan kong kinitaan. Apan ang tigpaningil og buhis nagatindog sa halayo, apan nagpamukpok sa iyang dughan nga nag-ingon, o Dios, kaluy kining usa ka makasasala. Sultihan ko kamo kining tawhana ni pauli sa iyang balay nga maoy gimatarong sa Dios kaysa usa nga nagapataas. Kaya ang nagapataas sa iyang kaugalingon ipaubos, og ang nagpaubos sa iyang kaugalingon igapataas. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko og labing gamhana ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit, salamat kaayo Ginoo sa kagayunan. Nga diin sa makausapa magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong, o palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag lunas kuniukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong ginamit ning ubos ng imong ulipon
magmadasigon, magmalipayon kami sa pagpangalagad ikan Ginoo samtang nagapaabot sa imong pagbalik. Og matudluan kami unsaon sa pagpasalamat nga insakto gyud nga pagpasalamat Ginoo. Ikaw Ginoo padayon nga magpanalangin kanamong tanan sa amo nga pagpamati sa imong pulong. Karon Ginoo daw galing adunay nagapamati nga bugatan sa problema suliran sa kinabuhi. Ikaw magatangtang ni Ginoo kay ikaw nagim sa pulong duol kamo nabugatan kapapulayon ko kamo. Kung daw galing usab adunay nagapamati karon, naganto sa mga balatian, ikaw magahikap sa mga gamhanan kamot sayad sa ilang lawas adunay balatian og palihog ayuha pinagis magawang pinagis tabang. Kay ikaw ang Dios nga gamhanan sa tanan og nianis kalibutan na nambal sa katingalahan pagpanambal. Bisan na pamulong mo sa imong trono nga mamayo diha mamayo ingunana ikaw kagamhanan ug ingunana sab ang among pagtuo diha kanim Ginoo. Ug sa among pagpadayon karon sa imong pagpamalandaw sa imong pulong palihog ikaw magapanalangin sa imong pulong nga mulanog sa kahanginan. Og tagay kami kaalam aron masabtan ang masalbing sa imong pulong aamo may gabayan sa pagkinabuhi adlaw-adlaw samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Gitugyan o giampo o gihangop salamatan tanan diya lamang kanim Ginoo miglamang sa Kristo nga amo luwas. Amen. O karon igala kami igsoon sa di pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan adto na kita sa pagpamati sa mensahe sa awit. Consider all the world thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, my scares can take him in. But on the cross, my burden gladly bearing, he paid and died to take away my sin. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, with joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Salamat sa matahom nga mensahe sa awit. O dalay gyud ang Ginoo. O karon igala kumigson ang Ginoo gyud padayon nga panalangin karon. Og salamat sa nagpusot-pusot nga pag kuan diha sa FB no. Og may buntagan yung tanan dinha. Salamat gyud ang naka-live karon no. Salamat gyud guys Ginoo. So igala og maigsoon karon sunod atong andi kay na kuma kanang atong tanawon atoy greetings.
karong nakauna sa pag ingon pa diya sa FB sa pagmonitor o gang katong nagparamdam lang, no? So igala og maigsoon padayon ta. Dinhi sa passage sa balaan kasulatan nga atong ginabasa Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 ngadto sa 14. Ang Ginoo naga hatag o sumbingay bahin sa mga tao nga nagsalig sa ilang kaugalingon ug nagtamay sa uban. Duha ka parisiyo mitungas ay duha ka tawo mitungas sa bukid, ang isa parisiyo bukid tungas mo bukid ngadto sa templo, amen. Unya dayon nigala ko og mga igsoon, ang isa mananingil og buhis. Unya kining isa ka gitawag siya og parisiyo, nagampo siyang kaugalingon nga nag-ingon, "O Dios ko, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako padliha sa uban nga tikasan, dautan mananapaw. Nagapuasa ako kaduha sa isa ka semana. Ug naghatag ako og kinitaan sa tanan kong ikapulo sa tanan kong kinitaan." It's good man higala kung may zone ngon maghatag ta kay ato man ang responsibilidad. Kay ang atong gininhawa iya na sa Ginoo unya ang atong mayong panlawas siya ang naghatag niini. Og siya sad ang naghatag sa atong kinabuhi. Pero ang iya nga damor siya nga magsulti sa iyang pagpasalamat, higala kung may zone mo unay dili maayo. No? So, muning ato ning tunan tun kay basin kung naakitan ining klase sa pagpasalamat ug sayang kayo higala kung migson. Sa ingon ko natong una usa ka tawo nga namisita unya wa siya nakaingon. Lingkod bangko wang kaingon ingon niya, "Namisita ako karon." Lingkod bangko wa kaingon, kalas-kalas lang sa sabon. Sa pangalagad kita sa Ginoo sama niini higala kung migson unya ang atong gitawag siya og karakter dili maayo nga atong gitun-an ang unang im. Sunod ay kaduhang im dahil ang last dayon mo iwa pa nato matukbel atong tukbilon karon. Ang atong gining humnon. So, higala ko migson, muna ito yung pamalandungan the wrong Thanksgiving. Thanksgiving that don't pleases God. Ang pagpasalamat nga sayop o ang pagpasalamat nga dili gayud mahimot ang Dios. Why? Muna atong isgutan ni Gala Kumigson nga bisan sa mag-blow out ka, kay nagpasalamat ka nga nakadaog sa siya nga na, dili nakadaog, kanang gitawag siya uga, nakapasar sa board exam ang imong anak, pero ang imong i-blow out is ang Lord's money, sayop na siya Gala Kumigson, no? Ato nang isgutan ang Lord's money atong una. Nasama kita sa nagsaop. Niya, ang Ginoo tanan naghatag sa yuta, may panlawas nato, gininhawa nato, timpla sa ulan ug init. Palayo niya sa mga dangan. Siya nagpatubo sa mais o humay. Unya di lang din nato siya tagaan ang iya pag yung gipangayo. Higala kung migsoon, maura gyud ang ikapulo. Na? Sama sa magsaop ta sa uma. Wala kong gisubay atong una higala kung migsoon nga kung bisag gamay ra ang atong abot, mosugot kitag sa dili atog yung bahinon kung ikaupat, ihatag gid nato ang ikaupat sa tag-iya. Mo na igalang migson. Mo na daghan ang ato tungod kay kita naghago. No? O niya dayon ang sa tag-iya gamay ra. Ikaupat ra. Pero diya sa Ginoo dili kay igo ra ta naghago. Ang atong paghago iyang panalanginan. Pagkanindot pagi kay galang migson. No? Muna nga, ang kabitahan pag yun, kaya ang ikapulo ray iyang kuhaon. So muna higala kong magsoon, no? So, pero, depende na sa ato. Pero panalanginan, patas Ginoo higala kong magsoon, kung ato nang iuli, ang iya nga bahin. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Malakias 3:10, nga dadaan ninyo ang ikapulo ngadto sa balay tipiganan, aron adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini, sulay ninyo ako karon, di ba? Bubuan ko kamo sa mga panalangin nga wala na'y kabutangan sa pagdawat niini. Munang promise sa Ginoo. Oh? Nakabuhat pa ta sa atong responsibilidad, giuli na itong iyas Ginoo,
iya pagitang bubuan sa daghanan pang mga panalangin nga wa nay dapit nga igong kabutangan. Mo na higala ko og mga igsoon, no? Salamat gyud sa Ginoo. Pero kung mao na imong gigamit pag blow out, that is wrong thanksgiving. Kay Lord's money man na. Kan alang gawas ana higala ko igsoon, no? Sa ipanalitan 1,000. Kuhaan mo nag 100. Katura ang 900 may kuhai, no? Para sa pag-blow out, aron di marong Thanksgiving. So muna igala ko magsumusa na diha sa church. Kung magpasalamat, karon dili kayo bungga pagpasalamat karong November nga naman nga gasto. Pero bungga gyapon diha sa Ginoo nga naman tungod kay siya nagtabang na to. Niini atong pandemic karon igala ko umigsoon. Mo bitaw to tong isgutan natong una nga maintaining Christian joy in spite of our situation karon pandemic. Sayang lang kay wato na to na live, no? So muna higala ko migson, pero sa atong kuan ato ra nang hisgutan higala ko og mangigson. So muna higala ko og mangigson, wrong Thanksgiving, Thanksgiving that don't pleases God. Why? Because higala ko migson, wrong in His message. Ato na ning gitan-aw ngano nga sayop ang iyang mensahe. Higala ko migson. Tungod kay ang pagpasalamat, igala ko migson, maura gid siya ang atong motong salamat kay Ginoo. Pero depende sa imong pagminsahe igala ko migson di as Ginoo. Sama nini nga Ginoo nagpasalamat ako. Nga dili ko parehas ubang tao tikasan. Dautan mananapaw ug sama nining maniningil sa buwis. So atong nakita igala ko migson ato nang gitun-an unsa na nga klase sa pagpasalamat. Sayop nga pagpasalamat o pagpasalamat nga dili gayud mahimot ang Ginoo nga naman tungod kay sayop ang iyang mensahe. Nga sa pagpasalamat ay higala kong maigsoon, ang atong dapat ibayaw ang Dios nga tuwas langit. Apan kung atong makita sa dinhi sa iyahang gitawag siya uga damor siya nga magsulti higala kong maigsoon sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Dili naman hinoon ang Ginoo maoy na ibayaw, na i-lift up, kung dili ang iyang kaugalingon, higala kumingson, maoy iyang gibayaw. Sa mag-worship tas Ginoo kay Thanksgiving is act of worship, and prayer is act of worship, higala ko umingson, sa mag-worship tas Ginoo, ang Ginoo mo'y atong i-worship. No? Muna bitong naikanta nga Majesty, nga, so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Pero kining yang style higalak mison sa pagmensahe, ang na-lift up mao ang iyang kaugalingon nga ngalan. No? Ang iyang kaugalingon. So sa ato pa, wrong Thanksgiving, Thanksgiving that don't pleases God. Why? Because, number one, wrong in His message mo ng unang M. Under nini, igala kumigsoon nga naman, tungkol kay self-exaltation. Ang iyang kaugalingon mo, iyang gi-lift up, inayunta ang Diyos mo, dapat i-lift up sa panahon sa pagpasalamat nato, higala kumigsoon. Busa bisan unsaon, dahil yun mahimot, ang Diyos ni ining pagpasalamat nga naman, ang iyang kaugalingon, maoy iyang ginabayaw, higala kumigson. So muna higala kumigson, o di lang kay kanalang, di na tamaglangan kay ato na naisgutan na itong una. Wrong Thanksgiving, Thanksgiving that don't pleases God. Why? Because wrong in His message, di lang kay self-exaltation, kundi self-comparison. Di ba naingon siya, Ginoo, nagpasalamat ako, nga dili ako pareha, maniningil og buwis. Ang taon kaluoy kaysa maniningil og buwis sa layo, gipukpok niya dugan. Sumala sa atong ginabasa. Sumuna higala kong migson, nga iyang gi-compare ang iyang kaugalingon. Higala kong migson, it's good man, magpasalamat ka. Labi na gyud kung ikaw bitaw ang naghago pag-ayo diha sa church. Ikaw nagluto, it's good. Lami kay ka muluto, kay nga nga ikaw man gyud ang nagluto, di ba? Ikaw man ang naa ni ana nga gitawag siya og lugar na assign. So,
higala ko og mga igsoon, mo ni nga kun sa pagluto nimo grabe imong paghago pero moingon ikaw nga Ginoo grabe man nga akong hago, sila wala. Agkay ang imong pagpasalamat, ang imong pagkugi alang sa pagpasalamat kay nagluto ka niya na aron nga makapasalamat og ipakaon ngadto sa nagpasalamat. Masayop higala ko magsoon. Nga naman, imo man gikumpir ang imong kaugalingon. Buhat na lang diha para sa Ginoo. Higala ko magsoon, bisan kun walay kauban nimo. Ayaw na pagkuan sa uban. No? Muna ingon nga sa kanta nga buhat ang matarong, hangtud magtawag siya. Bisan kun way magbarug kauban mo, buhat bisan ikaw lang, bisan wa ka makitaan. Kung nahigugma ikaw sa Dios. Muna higala kong mingson. Ingon nga nahigugma kita sa Ginoo kay una man ang nahigugma ang Ginoo kanato. Mong nagkaroon tag relasyon sa Ginoo kay mituta, midawat sa gugma sa Dios. Higala kong migson gihimutan niya ang iyang mga anak. Higala sa magpasalamat ka sa Ginoo unsa may imong mga nabuhat diha, ayaw og ikumpir ang imong kaugalingon ngadto sa uban og ayaw ibayaw ang imong kaugalingon diha sa Ginoo kun dili ang Ginoo mao'y ibayaw. Higala ko migson diha sa pagpasalamat. Amen gyud higala ko migson. Supusa higala og mga igsoon mo nga wrong message. Why? Because self-exaltation ang iyang kaugalingon mo igibayaw. Sunod, self-comparison. Gikumpir niya iyang kaugalingon na tusuban. Sunod, self-promotion. Gipromote ba niya ang iyang kaugalingon nga siya, sa Ginoo nga siya maayo? It's good man higala kung migsoon nga maayo ka o unsa imong nabuhat. Pero higala kung migsoon ayaw i-promote ang imong kaugalingon. Pasagdi nga ang uban mo promote sa imuha. O ang Ginoo mo promote sa imuha. Kay kung makita sa Ginoo nga ikaw maayo og nagbarog nga bisan unsa ang mga sitwasyon sa kinabuhi. Padayon ikaw nga nagbarog diha sa Ginoo. Wala pa gani ka makatrabaho higala kung migsoon. I-promote na ka sa Ginoo. Kung malipay ang Ginoo sa imuha, i-promote ka sa Ginoo. Pero kung magsige kag bagot-bot, kay imong i-exalt ang imong kaugalingon, i-compare nimo ngadto sa uban, unya dan i-promote nimo imong kaugalingon, wrong thanksgiving na higala kung migsoon. Nga naman wrong in his message na. Usa lagi katao lagi kay kung higala kung migsoon nga nang-apply og trabaho. Sa nadawat na siya, ako lang iparaphrase kay ako mangguning subay na itong una. Gignan siya nga kay overqualified gid siya sad. Grabe gyud naatanan ang ang gikinahanglan sa trabaho. Labi na gyud kung diha sa accountant, no, sa cashier. Sa pag-apply niya higala kung maigsoon sa maong departamento, ignan siya nga dawat ka na kay overqualified man gani ka. Pero mo ni ang Domingo ayaw lang yung absent kay mao na pinakabibo sa atong trabaho. Negosyo ang gaysano ba? Pero ang kakita mo, higala kung migsoon mo ni. Ingon niya siya, kung mao ka na, sir, burisaya na kung daan, bisag pa ko nakasugod og trabaho. Kaya dili ko gyud na ibaylo ang Domingo sa akong trabaho. Ang iya dahil gusto nga kung makatrabaho siya, ang iyang silver day, Domingo. Pero daw kay Domingo man gyud nga dili siya ipabsent kay bibo kaayo. Kaya nadawat siya sa cashier. Pero ang kagahitabo igala kung migsoon, di na siya noon kay nga naman, tuon kay ang Domingo dili gid niya ibaylo sa iyang trabaho. Gusto gid siya nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi, mga lagad gid siya diha sa adlong Domingo. Sa isahan nga pagtigom bitaw na simba. Pero ang kagahitabo igala kung migsoon, nasuko ang katong nagdawat, imbis nga gidawat na ka. Unsa na may noon eh. Nirisayan na minun ka, wapa kakasugod trabaho. So, mo gyud na, sir, nga di gyud na ko ibaylo ang Domingo. Pangalagaran gyud na ko ang Ginoo. Di gyud siya gusto mo absent bitaw sa hinusaan pagtigom ka nagingon sa pulong sa Ginoo sa Hebrewanon, sa dili pagbiya sa balaan nga pagtigom.
So kana lang gani. Dili siya gusto nga hiubos ang Ginoo. sa ato pa ba may ubos ang Ginoo ba? Sa kanang gitawag ang Ginoo di man may ubos. Di siya gusto masuko ang Ginoo sa iya. Pero ang kakitabo igala kung migsoon mo ni. Ay ikaw og nasuko ang nagdawat sa iha. Pero abi ni migala kung migsoon ang mao nga gitawag siya departamento. Ang mao nga gitawag siya og business. Nagtukod og laing building aron tukuran usab sa business dinhira sa Bukidnon. Ang kakitabo higala og maigsoon nangita silag masaligan nga tao nga maoy himuon nilang manager. Nga asa na sila kakita ni ana karon nga bisan gani sa barangay, ingon pa nila Purielas Mayo no. Dahan bisan diha sa gitawag siya og sitio na namang ganing kurakot daan din na. Kanang bata gani gyapon kun imo na sugoon, itaguan na sukli. No, nananadaan. Gawas lang kung nahadlok yun si Ginoo, gitrin gid nato. Busa mga ginikanan ng Kristohanon, itrin nato ang atong mga kabataan. Nga kung magpalit sila, iuli gid nila sukli. Kay sugod na ang korupsyon anak kundi nila iuli. Magdako na sila, nga di nato mabansay, higala kong migsoon, problema gyapon as katilingban. Ug mao ni higala kong migsoon ang kakahitabo. Padayon ta. Ngayon ko nga wa pa siya nakatrabaho gi-promote na, masiya ang nauna-hunaan, nag-ingon tungkol, na ako'y nakitaan, nga, bisan ng Domingo gani, di siya gusto nga tikasan niya ang Ginoo. Kadi siya gustong masuko sa iya ang Ginoo. Gusto gyud siya nga mga lagad sa Ginoo. So samot na kon sa lapi, di kada siya manghilabot. Og tuod man, gitawagan siya, pagtawag, higala kumigsoon, gihimo siyang manager. So wala pa ganin katrabaho, gi-promote na. So ang higala kumigsoon, pasagdi nga ang Ginoo mo imong promote sa imo kung ikaw naghago para kaniya. Pasagdi nga ang Ginoo maoy maga-promote sa imo dili ang ikaw mo imong promote sa imong kaugalingon, nganha sa Ginoo, pasagdi nga ang Ginoo mo ingon pagkabuutan nimo nga anak. Kugihan ka kaayo, kanimo may kalipay ako ug panalinginan ko ikaw. So muna higala kumigsoon, apan kini higala kumigsoon, wrong thanksgiving that don't pleases God. Why? Because wrong in His message, tungod kay self-exaltation. Dili kay ka na lang, self-comparison and self-promotion. Muna higala kumigsoon. So, nauman na to, no? Pamalandong ang gitawag siya, nganong sayop ni nga pagpasalamat kay wrong in His message. So, no, dili lang kay wrong in His message, kundi wrong in His motive. Ang iya bang motibo, damor siyang magpasalamat, tigala kumigsoon, naasay kauban, apan iyang gibaliwala. Ang iyang motibo, higala kumigsoon, is to disregards other. To disregards, kung na others. Muna higala kumigsoon, kung naatay kauban sa pagpasalamat, diha sa Ginoo, hinaot nga atong motibo, dili nato ibaliwala ang uban. Magtulod na to nga motibo nga din ato silang dasigon aron mudasig pagyud igala kumigsoon. Kay mauning diha sa Ginoo ang pagdinasigay ang usa-usa. Di ka paala nga nakay kauban sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Pero kung wa kay kauban mo na nga buhaton gyapon natong matarong sumala sa kong kanta kanina, bisag wala tay kauban magbarog diha sa Ginoo. Pero kung naay kauban, it's good. Ato nang dasigon aron do na tay kauban. Higala kumigsoon, kaya Ginoo wala nagtan-aw sa unsa imong nabuhat, kundi nagtan-aw siya sa imong pagbuhat, unsa ang sulod sa imong kasing-kasing. Maayo ba ang imong motibo? Higala kumigsoon, wrong in His motive, dili lang kay ang naa sa iya is to disregard others, kundi to destroy others. Ngayon niya nga, dili ko pareha ng maniningil og buwis Ginoo. No? Di ba ito na kuha ng gaganina? Nga, tikasan. Muna igala kumingson, dautan. Di usa iya magibuhat. Iyang gibuhat nga gi-look down niya ang uban. Iya bang giguba ang kinabuhi sa uban. Higala ko kumingson, kung dautan man siya, dautan biya putas. Pero gimatarong tas Ginoo.
tungod sa atong pagtuo. Ingon sa Roma, kung ikaw higala kumigsoon nga mituo midawat sa gugma sa Dios, gimatarong ikaw ug ako sa Ginoo sa iyang grasya. Unya ingon pas pulos Ginoo gihimo pagyutan niyang iyang anak. Grasya na sa Ginoo higala kumigsoon. Nga kung ikaw mituo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross nga gidupan niya ang atong mga sala. Kung ikaw wala pa mutuo sa kinasingkasing ani higala kumigsoon, ug wala pa mudawat ni ining gugma sa Ginoo, dawatan nig tuhui sa kinasingkasing. Kay ingon sa pulong sa Ginoo, matarungon ikaw sa Ginoo kung mutuo ka niini. Unya higala kumigsoon, himuon pagid kaniyang iyang anak. Ingon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Sa tanan midawat, sa tanan mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag ako kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo kinutlo sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Daw may kinatawa makasimong inahan una, mituo makasgugma sa Ginoong midawat ni gihimo kang anak sa Dios. So ikaw nga nagtuo sa Ginoo midawat niini nga siya lamang ang makalusog wa nay lain nahimugso ka sa Ginoo, ikaw ang natawo pag-usab ug mao nang gingon sa Ginoo nga ang natawo pag-usab mauray makasulod sa gingharian sa langit. Dili na relihiyon ni gala kumigsoon, relasyon na diha sa Ginoo. Sa diha nga mutuo ka mudawat kang Kristo Jesus, ingon imong Dios ug malusog kinabuhi, gihimo ka sa Ginoong iyang anak. Anak ka una sa imong inahan mo na sa unod, anak sad ka diha sa Ginoo sa espirituhanon nga sahib. So mo nang nahimugso diha sa Ginoo, ug ang nahimugso sa Ginoo ingon sa Ginoo, ang natawo pag-usab mauray makasulod sa gingharian sa langit. Asa mabasa? Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Apan sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw, nga gawas kung ang tao matawo pag-usab, makasulod siya sa gingharian sa langit. Dili na relihiyon ha, kay kilasan kay ang tao niya na, kung dili, relasyon na diha sa Ginoo. Kay bisan pag maimo ang tanan relihiyon, wala kay relasyon sa Dios, isip iyang anak, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Kaya wala ka mahimugso pag-usap. Mao na higala kumigsoon. Busa higala kumigsoon, kita ba atong tuhuan sa kanising-kasing ang gibuhat na Kristo Jesus dito sa krus. Atong dawaton siya, ingon nga atong matuod nga Dios ug maluluwas atong kinabuhi sa kanising-kasing kay himuon ta niyang anak. Og itsin sa Ginoo ang atong gitawag siya destination. Tanan mga tao igalang migsun sa kalibutan padulong na gid sa impierno. Tungod kay nakasala ang atong unang ginikanan nga si Adan. Og tungod sa iyang sala, kitang tanan silutan paadto na to sa impierno, daw ang Dios gugma man. Iyang gipakamatyan ang atong sala kay ang bayad sa sala kamatayon. Gibayran niya sa iyang kamatayon ang imong sala ug akong sala. Mabayran kini kung ikaw mutuo sa kinasingkasing sa gibuhat na Kristo Jesus, isip bayad sa imong sala. Kung dawaton nimo siya ang imong Dios ug maluwas imong kinabuhi, himuon kaniyang anak. Matsin sa ang relasyon, mahimo na kang anak sa Dios o matsin sa imong destination padulong na ka sa langit. Kaya nga naman, ang natawo pag-usab, mauray makasulod sa ngalan sa langit. Busa ang taga Korinto, higala kumigsoon, nga nahimugso diha sa Ginoo, giignan ni Apostol Pablo kay nasayra na nato nga ikatunas niya atong yutanong payag nga mao tong lawas adunay giandam ang Dios balay dito sa langit alang kanato. Nganong giingnan man niya? Kay kining taga Korinto mituo midawat sa maayong balita nga giwali ni Apostol Pablo. Unsa man ning maayong balita? Nga si Kristo ba mo'y makaluwas kanato? Sa diha nga ato ning gituhuan sa kanasing-kasing, gawas nga gimatarong ta sa Dios, dili na ta may bandod sa linaw ng kalayo. Langit na ta paingon. O gihimo pagyutang iyang mga kaanakan. Kung wala pa ka nakabuhat ni naigala kumigsoon, buhata ang pagtuo sa kanising-kasing. Kung imo siyang gituhuan, nga mao'y nagluwas ka nimo. Nga maong gidupan niya ang imong sala. Tuhui siya gigala kumigsoon, dawata. Kung imong isugid imong pagtuo, walay makuha nimo. Ay tuwa ng uban. Ang pulong sa Ginoo mo'y tuhoy. Ngayon sa pulong sa Ginoo, kung magasugid ikaw pinaagis imong baba og magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo o gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Asa mabasa?
Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Versikulo 9. Sa 10 pod, kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kinasikasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Roma Kapitulo 10, versikulo 9 ngadto sa 10. Klaro kay gala komisyon, di na kinahanglan explain. Tuo siya sa kinasikasing o walay makuha nimo ay kahadlok. Hinoon makabaton kapag kasiguruhan nga ang nagsugid sa pagtuo maluwas. May God's pulo si Ginoo eh. Muna higala kumigson. Unsay tuwan nga si Kristo nagpakamatay para pagluwas kanako kay kanato kay mao kini ang kamatuuran. Igos pulo si Ginoo sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 13, mao manusab sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mambalita ang kamatuoran, may balita ang kamatuoran nga si Kristo mao mikalos kaninyo. Sa diha nga kamo na nagpanuo niini, kamo gisiliuhan sa espiritu sa saad. Sa ubang translasyon, kamo gisiliuhan sa balang espiritu pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. Klaro kay gala kumigson. Himuon pagika sa Ginoong God's property. Gimatarong ikaw si Ginoo o kay gimatarong tas Ginoo sa iyang grasya dili nato ikinapayas si gala kumigson. Kay kung ikinapayas nato, sayop na nga atong motibo diha sa pagpasalamat igala kumigson. Unya ato dahil gubaon ang uban. May ko Ginoo kay matarong ko unya kada siya dautan. No. Higala kumigson. Wrong in his motive. Why? Because ang iyang motibo mao ang pag-destroy sa uban. So ato'y pamalandungan, wrong in his motive. Tungod kay ang iya na sa iya to disregard sa other, to destroy others and to despise others. Mao na higala kumigson. Ang naa sa iya. Busa higala og mga igsoon gikinahanglan nato nga sa magpasalamat ta ipaubos ta ang atong kagalingon og dili ang garbo sa kinabuhi higala ko og mga igsoon. Kay kung ang garbo sa kinabuhi mo itigbabaw diha sa pagpasalamat sa Ginoo, kana nga pagpasalamat dili katanggap-tanggap sa tubangan sa Dios. Sama nini nag-ingon siya, nagpasalamat ako Ginoo kay dili ako pareha sa uban dautan. Tikasan og diisan pa niya nang sama nang maniningil og buwis di ko pareha ana. Garbos kinabuhi na higalak migson. Imong gilip up ang imong kaugalingon, gilip up nato ang atong kaugalingon higalak migson. Giguba pagid nato ang uban. Garbo na sa kinabuhi. Mao kana higala ko og migson. Ingon sa pulong sa Dios nga diin ang nagpataas sa iyang kaugalingon iga paubos sa Dios. Sumala sa atong ginabasa sa Lucas Kapitulo 18 versikulo 14. Mao na higala ko migson. Unya higala ko migson sa Santiago Kapitulo 4. Higala ko og mga igsoon atong adtuon. Santiago Kapitulo 4 versikulo 6. Sa dili pa nato basahon higala ko mga igsoon. Mauni higala ko og mga igsoon nga wrong Thanksgiving that don't pleases God. Sayop kini nga pagpasalamat o kini nga pagpasalamat dili gayud mahimot ang Dios because wrong in his message. Sayop nga mensahe kay self-exaltation, self-comparison, and self-promotion. Wrong Thanksgiving that don't pleases God, dili kay wrong in his message kundi wrong in his motive. Nga naman, ang iyang motibo to disregard other, to destroy others, and to despise others. O ang sunod, higala kumigsoon, dili lang kay wrong Thanksgiving because wrong in his message. Number 2, wrong in his motive, kundi wrong in his method. Ang iyang mga metodo ba, mga pamaagi niya, sa pagpasalamat, damor siya magpasalamat ang mga pamaagi niya, sayop, higala ko og maiso. Nga naman, unsa na saya, garbo sa kinabuhi.
O ingon sa pulong sa Ginoo, ang nagpasigarbo, ang nagpataas, ipaubos sa Dios, apan ang nagpaubos, iga pataas sa Dios. O gisultihan ko kamo, ingon pa sa Ginoo, maunay gimatarong sa Dios ang usa ka taong makasasala. Nga nag-ingon ug nagpamukpok siya dughan, Diyos ko, kaluy ikining usa ka taong makasasala. Unsa may naa siya nganong gimatarong siya? Kay bisan luyo siya pagka makasala, ni angkon siya nga makasala o naghinulsol siya. Wala nagbasol, kundi naghinulsol. Katong kang Judas, nagbasol siya. Mao nang pagsakitan pag ini ang kaugalingon. Kining maghinulsol higala kumigson, gitawag na siya sa English og repentance. Repentance is torn away from sin. Mutalikod gikan sa sala. Nito uses Ginoo. Wa gani siya nakahangad diyan sa langit kay nakita niya nga ang Dios matarong siya dautan. Og naingon siya, Dios ko, gipukpok niya dughan, kaluoy kini usa ka taong makasasala. Naa siyang gitawag siya repentance. Aduna mo gud siya pagtuo sa Ginoo. Og mao nang naghinulsol siya sa iyang mga sala. Og mao ra yang gingon, Ginoo, kaluoy kini usa ka taong makasasala. Apan ingon sa Ginoo tungod sa iyang pagkaminubsanon higalang migson, dili siya mapasigurbuhon sa iyang kaugalingon, kundi mapainubsanon sa iyang kaugalingon. Ingon siya, sultihan ko kamo. Siya ang niuli nga gimatarong kaysa usa. Kaya nagingon, kaya ang nagpataas iyang kaugalingon, ipataas sa Dios. Ang nagpataas iyang kaugalingon, ipaubos sa Dios. Mo na igalang migson. Og ang nagpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas sa Dios. Kaya nga naman, ang nagpataas, ipaubos, ug ang nagpaubos, igapataas. Mo na igalang migson. Muna nga sayop gyud ang iyang gitawag siya pagpasalamat, kay sayop ang iyang mensahe, sayop ang iyang motibo, sayop ang iyang mga pamagi. Metodo. Mga gitawag siya nga naman ang pride of life ang naa sa iya. Pride of life. Igalag mixon. Kung kana dili gid na katanggap-tanggap sa tubangan sa Dios. It's good man nga gimatarong ta sa Ginoo ug nagkinabuhi tang matarong apan higala kum igsoon. Hinaot nga dili nato ni kinapayas. Kay gimatarong ta sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Higala kum igsoon. Magkinabuhi sad ta nga malipay ang Dios pinaagi sa iyang grasya. Mao na higala ko og mga igsoon. Salamat sa Dios. Busa ikaw higala kung igsoon nga gimatarong na sa Dios, ikaw ug ako magkinabuhi nga malipay ang Dios matagkaron og unya. Ingon sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, mukaon kamo muinom. Buhata kini alang sa kamiyan sa Dios. So unsa man natong pagpasalamat sa Ginoo? Magpasalamat ta nga gitawag siya kinasing-kasing. Higala kung igsoon. Sa ingon niya na nangangalagad ta nga kinasing-kasing sa Ginoo. Magpasalamat ta nga matinud-anon. Sa ingon niya na nagapangalagad ta nga tinuod kayo diha sa Ginoo. Mangalagad ta higala kumigson nga with humble heart. Sa ingon niya na ang Ginoo malipay sa atong kinabuhi. Mao kana higala ko og maigsoon nga naman tungod kay tanawa gani ang mapainubsanon higala ko og mga igsoon atong basahon. Santiago kapitulo 1 kapitulo 4 bersikulo 6. Dayon unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 5 ngadto sa 6. Mao na unang Pedro higala kumigsoon pero unahon na Santiago kapitulo 4 bersikulo 6 ingon sa pulong sa Ginoo sa Santiago, apan siya nga naghatag og dugang pa nga grasya. Otro na ko Santiago kapitulo 4 bersikulo 6, apan siya naghatag og dugang pa nga grasya. Ang kasulatan nag-ingon ang Diyos nagsanta sa mga
Sa igala kumigson ha. Otro na ko ha. Apan siya nga naghatag og dugang pa nga grasya, busa ang kasulatan nag-ingon, ang Dios nagsanta sa mga mapahitason, apan sa mga mapainobsanon siya naghatag og grasya. Otro na kung igala kumigson, no? Apan siya naghatag og dugang pa nga grasya, busa ang kasulatan nag-ingon, ang Dios nagsanta sa mga mapahitason, apan sa mga mapinobsanon siya naghatag og grasya. No? Muna nindot tigala kumigson, kung naa ka nato ang pagpaubos atong kaugalingon, dugangan pa ta sa Ginoo og grasya. Mga panalangin ba? Apan higala ko og mangigsoon, kung kita nagpapataas sa kaugalingon, ang Dios, umala sa atong gibasa, nagsanta sa mga mapahitason. Og mao ni higala ko mangigsoon nga sayop kini nga mensahe, sayop sad nga motibo og sayop sad nga method, mo ning gitawag sa wrong thanksgiving. Wrong thanksgiving, thanksgiving that don't pleases God, sayop nga pagpasalamat, tungod kay kini nga pagpasalamat dili gayud mahimot ang Dios, tungod kay wrong in His message. Sayop ang iyang gitawag siya mensahe, sayop ang iyang motibo, wrong in His method, and wrong in His motive, wrong in His method. Og ang iyang method, mga pamaagi, garbo sa kinabuhi ang nagdrive igala kumigson. Og gisulti sa pulong sa Dios nga ang Dios nagsanta sa mga mapahitason, apan naghatag og dugang pangagrasya sa mga mapainobsanon, according to James chapter 4 verse 6. Santiago kapitulo 4 versikulo igala kumigson 6. Dinita sa unang Pedro kapitulo 5 versikulo 6 ngadto sa gitawag siya oga kapitulo unang Pedro kapitulo 5 versikulo 5 ngadto sa 6. Ingon sa pulong sa Dios atong pag-adtuon ni gala ko og mga igsoon, no? Ingon din kamo usab nga mga batan-on, pag masinugtanon kamo sa mga kadagkuan o kamong tanan, pagsulob sa pagkamapinubsanon ngadto sa usa-usa, kay ang Dios nagabatok sa mga mapaytason, apan sa mga mapinubsanon siya naghatag og grasya. O giotro na pod, no? Dayon sunod 6. Busa pagpaubos kamo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios, aron kamo iyang ituboy unya sa gitakda nga panahon. Wow, pagkanindot tigala kumigson, di ba? Atong basahon pagbalik tigala kumigson. Kamo usab nga mga batan-on, magmasinugtanon kamo sa kadagkuan o kamong tanan, pagsulob sa pagkamainobsanon ngadto sa usa-usa, kay ang Dios mo batok sa mga mapahitason. Nindot kay gisultis pulo sa Ginoo igala kumigson. Isulob nato ang pagkaminobsanon, dili ang pagkamitason nga naman, kay sa pagkamitason ang Ginoo nagabatok ni ana. Niya pa. Higala kong migson. Apan sa mga mapainobsanon siya naghatag og grasya. Sa mapainobsanon ang Ginoo naghatag og grasya. Iya pag itong dugangan sa grasya. Mga panalangin ba, panalanginan pag ita sa Ginoo. Sunod igala kong migson. Busa pagpaubos kamo ilalom sa gamhanan kamot sa Dios, aron kamo iyang ituboy unya sa takda nga panahon. Sa kang nindutay galak migson. No?
Kinsa may ituboy sa Ginoo kadtong nagmapainubsanon. Tanawa tong gipukpok niya ang dugan bisan luyo sa iyang pagkadautan. Naghinulsol siya sa iyang mga sala. Mo nagingon siya nga, Ginoo, kaluoy kini usa ka taong makasasala. Mao'y gimatarong sa Dios. Mao ka na higala kung migson. Og sa mapahitason ang Ginoo nagasanta. Og mauni ang motibo higala kung migson sa gitawag siya og usa ka parisiyo nga nagpasalamat. Wrong in his message, wrong in his method, wrong in his motive, wrong in his method, mauni nga wrong thanksgiving. Thanksgiving that don't pleases God. Mao ka na higala kung migson. Busa pamalandungan ta pag-ayo. Nga sa magpasalamat ta nga matinud-anon og dili mahitabo nga sayop ang atong mensahe. Kung naa ang pagkamatinud-anon, magpasalamat nga kinasing-kasing, magpasalamat nga gitawag siya mapainubsanon. Higala kumigson. Og dili mahitabo nga marong thanksgiving ka, higala kumigson. So busa, salamat sa atong tuuni ini. Nakakuha ta gamay nga teknik o gitawag siya og butang nga diin atong may kinabuhi nga puwintada sa tubangan sa Dios og dili nato ingon na nion nga wrong thanksgiving that don't pleases God because wrong in his message. Nga naman, self-exaltation, self-comparison, at self-promotion. Sunod, wrong thanksgiving, dili lang kay wrong in his message. Munang sayop ni nga pagpasalamat o pagpasalamat nga dili may muta Dios, dili lang kay wrong in his message, kundi wrong in his motive. Nga naman, ang iyang gibuhat to disregard other, to destroy others, and to despise others. Then wrong in his method nga naman, pride of life ang iyang gitawag siya pasulabi higala kumigson. Salamat sa Dios og dalaygon gyud ang Ginoo higala kumigson. Adto na kita sa gitawag siya og pag irog sa unahan. Mag-pray sa ta. Unya na lang din ta magkuan sa kuan kay langanin ang oras no. Sa gitawag siya og mensahe sa awit, pray sa ta. Dalay ko og labing gamhanan ng mga Dios, amahan ng mga ngitnon, Dios namo nga balaan. Ginoo, salamat kaayo Ginoo sa imong pulong nga amo na patalinghugan. Panalingini kadto diha sa tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing. Oga hinaut Ginoo nga sa magpasalamat kami matinud-anon, magpasalamat kami nga tawag sa kinasing-kasing o magpasalamat kami diha kanimi Ginoo uban ang mapinubsanon nga kasing-kasing. Oga dalaygon gid ikaw Ginoo kay kun maingunani ang among pagpasalamat masayang ang among panahon. Salamat Ginoo dalaygon gid ikaw. Ginoo padayon ikaw nga magpanalain kanamong tanan. Gitugyan o giampo o gihangyo o pasalamatan tanan di lamang kanimi Ginoo pinaglamas Kristo nga amo muluwas. Amen. Higala ko og mga igsoon. Salamat sa Dios og dalaygon gyud ang Ginoo kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tanan ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan magkasalanan sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. At ang idetor ninyo ang gitawag siya og sunod nga tima na to. Higala ko og mga igsoon. Sunod na lang nato isulti, no? Sige, hatag na itong panahon sa mensahe sa awit. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Created all these things we call our own.
From the mighty to the small, the glory in them all is God.